mahangin sa labas kay. Nakaluoy ana kwabi oy. Muna pud niya. Hadlok sa mahog. Oy. Mahangin sa labas. Puriya, pansit kanton. Kay. Naagan. Pansit. Kaya mabugnaw na. Gilumsan kas dagat kay. Oh, na, kam. Gilumsan ka kay no. Pagkahangin ba? Nabuing manisiya sigsikay no dili oy. Ang ilong ana. Lan. Tabugok ayaw pangitan ko ang bi. Oy kangita ikaw problema do. Oy. Pagpundo naman si diri. Da. Tara. Tinidor. Kargo na. Dili. Pras ka kon ba katong dun ba? Ba, wagi bantay da. Naaga kay. Nga ikaw. Natumba? Ala, nakita si Garilio. Ade. Ago. Kisa nang utot. Mama. Kairo. Hello, oy. Balat na galing eh. Punat. Kay, dabi. Kagdagayan ni saging. Sa man makauna, oy, naa man kay dang makaon diha. No, sa man yung pataa. Si Kairo atong atubangon. Kana, ano na tayo? Wa man tayo viewers. Lang dami astog ni Kairo bay. Oh, nagpa CCTV gid siya ba? Hi Ed. Wa siya ka kuan ani nga naay. Diha pag isa ka patungod. Wa siya kabaw dai. Katanga. Hotel gining tinguga. Motor klaro. Wala na motor kay imo ang beer ba kasi ka. Mamute gid niya ang video ya. Sana all patulog-tulog lang. Kairo. Ilis tabi kay Hangin kayo o giduka sa HD. Lamang ko no. Minchinitos. Birds. Nasistan siya? Basta nagwapo kay ka. Excuse ako, hindi ko.
Bulog mo, boy. Asa man ka? Ikaw sa danin mong higot. Kay! Dagom guys. Tura, dagom. Kay! Nakat biya na. Naiunsa day mo? Ha? Sure oy. Ay bla, ko ta tamay dai. Video mo lang. Shot mataga ka din kay. Arun. Arun. Ko sa baligyan ko na. Unsa? Debut. Hoy! Hono, picture natin ka nila oh! Hala, pader. Picture natin ka! Wala. Wala ay. Try. Niko yung paggunta mo. Laagan ka Cairo. Kadugay si mong papa. Kay. Katog ka, Etch. Lamig kayo matog, no? Hangin kayo. Lalo kayo ah.